Okay. Wala ko na yung mulihok mo. Wala yung mulihok. Wala yung mulihok ha. Wala yung mulihok. Okay. Stretching. Stretching. Stretching ba? Stretching. Stretching. Ano ba kasi di mulihok? Stretching. Okay. Usa ba? Kano pinalalaki ba? Pinalalaki. Sumbag-sumbag ba? Sumbag-sumbag. Pinaka na ba? Ano? Kusla, kusla. Taysa. Pili na mo. Pili na mo. Diyan ka. Tapat sa, kay. Tapat sa. Ano? Kamay pugay. Kamay pugay. Bali ng iwa. Dire. Tarungan na iwa. Straight na. Wala. Okay. Ikaw, gusto na ako makita mong maanyag na katawa. Sir. Ano tayo mong katawa? Yes, sir. Ha? Yes, sir. Ikaw, first step. First step. Ana? Katawa. Gusto na ako makita mong pinakanindot nga katawa. Sir. Sir. Takbalo ba ka? Nga bawal, pangag nga sundalo. Unsa na gira ron, sir? Pinaakay? Dili. Kinahanglan magpa-marble ka sunod bulan ha. Sunod meeting na to. Sige, sir. Okay. Atras. Okay. Ana. Taruhat. Kinahanglan paspas. Kay og namoy kalaban dili mo madihado. Yes, sir. Pinaanog. Karon. Isukod na ko ang inyong kusog. Kung sa mukha kusog. Okay. Magbuta. Okay, Jimmy. Dire. Sir. Ayaw, ana. Dili na mo. Ana. Tarungap. Ana ba? Okay. Kinahanglan niya ang kamot na dili sa hawak. Para walay tikas. Oops. Ayaw. Dire. Paminaw. Okay, ikaw. Pakita mo kusog ay pag tinanga ha? Lawas mo. Okay. Ang kamot dire. Ano? Ana. Tarong nga na mo tinindukan. Ana ba? Tili mo. Tarong nga na mo tinindukan. Ana ba? Dili nga na. Dire. Okay. Sige. Ako yap. 1, 2, 3. Nani? Alam ko dire. Wak ayo. Balik do. Balik dito. Balik. Ana. Okay. Nani? Basta rin, sir. Bora ng kusog ninyo. Kinahanglan pugwa. Pugong ba, pugong? Kinahanglan dili mo makuan. Kung itulak mo sa iyong kalaban, dili mo madam. I will teach you. Magdanghag. Balik. Luwa, ragay ko, sir. Sukul ka. Dili, sir. Taro nga na. Nanikma pa ko, sir. Bagi subawan ko. Saan ang ilong ni mo? Sukul ka, dili. Sukul ka. Dili, sir. Okay. Gikan ka ron. Kinahanglan iso mo. Yes, sir. Yes, sir. Yes! Dapat tabalo mo kung sa'yo ako ikuan ha? Yes, sir. Yes, sir! Okay! Yes! Tine, sundukan ninyo!
Yes, sir. Ta! Ha! Ha! Ta! Okay! Ta! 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 Pa! Ta! Pa! Ta! Okay. Wala. Karon, itudlo na ko ang sparring. Sa English, sparring. Sa Bisaya, fencing. Tara! Labanin ko! Catch! Catch! Hala! Pag naana sa inyong kalaban ng atubangan, kinanglan ang paggamit ninyo ang paggunit ninyo sa inyong espada is inaana. Sunog ka! Sunog ka! Sunog ka! Pinaana ba? Okay, dili na! Kinanglan ang imong kamot na dire. Woo! Kana ba? Kana! Iaana nimo sa kalaban! Dili na mauna! Okay? Ano? Dito talikod! Dito! Unsa man po na imo ha? Ano ba? Ano? Mga tanga! Mga tanga! Ano? Okay! Tulo na ko sa inyo ang kwan! Okay! Tanaw! Tanaw ba? Observe! First attack sa kalaban mo is direct to the point! Direct to the point? Oh. Direct to the point! Hata! Kinana! Hata! Ikaw! Hata! Kinanglan isog! Ligon! Eh! Tanaman niyo ha, kinanglan niya, pinaana ha. Action dyan ninyo nga, ang kalaban doon, maabot na sa kuhan, espada. Hata! Kinana! Ha! Sunod natin, sir. Observe! Yes, sir. Wala na kang istorya, observe! Yeah. Tanawa ko! Okay! First! Chak! Sitawa ka na, sir. Foundation! Foundation? Oh! Direct to the foundation! Katugan niya is direct! Kung sa kito kanya, Direct to the point, sir. direct to the point! Ang ikadua! Direct to the foundation, sir. Oh! Direct to the foundation! Ikaw! Ikaw! Pak! Oh, ikaw! Saan to, sir? Inaana ba? Pak! Dili na! Saan eh, sir? Kinanglan nga update! Wala! What up? Yes, sir. Yeah, ikaw! Dungan, sir. Dili! Ikaw! Kada! Usap ko, sir. Usap ka? Saan to, sir? Sige! What up? Kada! Since doon na kabuk ang attack nga atong gitunan, karon magtuon ta sa ikatulong nga attack. Saan na, sir? Muna siya ang pinaka-importante sa tanang attack. Sir. Okay, observe! Okay, ana, diya ka. Kana. Atras naman, atras. Okay. First is chak. Okay. Moto siya ikuan. Double head and finishing foot. Okay, sir. Okay, ikaw. Observe ka. Sabi lang ko, sir. Observe ka. Pak. Kinahanglan niya isog ba? Isog. Usahan pagkapilis mong kalaban ni kaisog. Sige. Pak. Ikaw. Set. Ako na, sir. Balik ko ka, sir. Sige. Pak. Kinahanglan isog. Dili binayot. Isaw na kayo, sir. Sige na. Pak. Okay. Since tulo na ka attack ang akong gitulo sa inyo, no? Karon, itulo na ko ang pinakadelikadong attack. Tulo is ana. Sa pangalan na lang, sir. Pangalan, sir. 1,000 watts. Ang pangalan na? Oh. Kaya ikaw, observe ka. Kaya proceed sa tunga. Kaya tunga. Yes, sir. Oh, diya. Pasag. Dili na mao. Wala. Naman, sir. Tunga. Tanaw na kung nag-observe mo. Dili na mao. Saan na, sir? Ana ba? Ilan na energetic? Dili nang yaya. Okay.
Dili ni mo. Madlo mo dili mo dili. Katsa! Musukol ka! Dali, sir! Kat. Sabi na ko mo. Ay. Largo na lang. Okay, tara. Okay! Sige, sige! Buhat na! Pa! Kana! Good. Good. Sunod sir, unsa na po? Sir, attack. Chu! Kalimot ko, sir! Kana! Kat. Last na. Action.